Gikan ko sa kuan bay, gikan ko sa kining mga laboratory ba, computer laboratory akong ibang check kay basin mabasa, no? Kusog-kusog ang kuan diri, hangin ug ang uwan diri sa Bugo. Unya padung na sad ko sa pikas kompanya bay. Nako dito ang kahimtang sad, no? Ano gini? Kinabuhi sa pobre. Unya after nako sa pikas company, duty ko dito. Karong gabi bay, adto sa barangay hall kay konsehal man ko. So adto sa mi duty ron kay puring kaso simbakog dunay mga emergency, at least maka-responde dayon mi, no. Nag-order among kapitan nga adto gid mi kauban sa mga tanod ug sa para og unsay gikinahanglan sulbaron masulba dayon. So amping mo ba ha, amping ta kay actually layo ra man ni sa Bugo sa 4th distrito, no. Pero tungod sa kalapad sa kuan sa Bagyo circumference mo na nga medyo piktado ta nya, di sad maayo mo kumpiyansa kay mag kusog-kusog hangin. Lain sa panahon, no. Oh